We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kinang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Maupay hakulop ha inyong tanan gikan diri sa lungsod sa Giwan, lalawigan sa Eastern Samar. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. O sa kanakong sunog ang miolbo sa barangay Mambaling ni Dakbayan, Sugbo, pasado alas 5 kaganiyang buntag. Mukapinusam sa 300 ang apektado. May abot usab sa 150,000 pesos ang danyo sa sunog. Ang report ni Femery Dumabo. Giulagway sa mga biktima nga paspas kayong mikatapang kayo ug milamoy sa kabalayan sa Sitio Club Kawayan sa barangay Mambaling. Diyang miulbo ang sunog pasado alas 5 ganihang buntag. Pasado alas 6 ganihang buntag, gideklarar nga fire out na ang sunog human giisa kini sa second alarm. Gingong nagsugod ang sunog sa panimay nga iya ni Cedra Shakur nga gipuy-an sa apog pagumangkon. Initial investigation namo is kanang wala ko na kuryente. But naasad mi nakuha nga information pod from mga neighbors pod niya is nakitapra ko na siya sa angapuhan. Nagmata naman ko niya. Dirin ko sa gawas, naibong ko ba nga nanimahong sunog di. Kuan ko ni hangad ko diri sugod na mag-aso kuha ng kog tubig kay kuan ganang akong kabiyahan niya di man ko kaabot. Mato di Fire Officer 3 Emerson Arcio, Cebu City Fire Investigator nga kapin sa 50 ka mga panimay ang naugdaw sa sunog nga midanyos og 150,000 pesos. Gikan diri sa tong gitindugan makita kining pipila ka mga panimay nga naugdaw gyud ug kining pipila ka mga residenteng nasunugan nga naning kamot nga manguykoy aron aduna pay makuhang gamit nga mamahimong kapahimuslan. Kadaramig sa nina. Sa nina ra da. Paspas kayong kawang kayo, dako man kayong mayo. Mga di managan kay di buto-buto naman. Duha ka binuwing iro, mga uniform, armas ug ubang gamit sa usa ka sundao na lakip sa pagkasunog. Nawahi ang mga fighter sa siyudad sa Cebu City. Natural man naman kay layo gud sila. So kami unta isip namin kaugalingong fighter sa barangay Mambaling. Subi barangay Mambaling. Pasuspender unta. Walay nakalas o naangol nga mga residente atul sa sunog. Dulaan sa 400 ka mga tawo ang apektado sa sunog ug kasamtangang gipahiluna karon sa barangay gym. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Work from home setup paalang sa mga senior citizens o mga PWD ingon pipila ka mga opisina sa Lapu-Lapu City Hall ipatuman sa duha ka mga mutation of concern nga nakasud na sa Dakbayan. Si Luan Mirondina sa report. Gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nga muluwat unya siya og memorandum karong simanaha nga magtugot sa work from home setup ilabi na sa mga senior citizens, PWD ug mga nanagsabak nga mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall. Gawas sa mga senior citizens ug PWD, gitan-aw usab karon sa HR ang uban pang mga opisina dinhi sa City Hall nga mamahimong mapaubos sa work from home setup. Kini aron pagsiguro nga dili daghan ang mga tawo nga mosulod og gawas dinhi sa City Hall. Muna gipang
tan-aw karon in every departments, no, sa ato ang HR, no, and then he will recommend to us nya muna ato ang the soonest muna atong ibuhatan na yung order. Ang Lapu-Lapu City sa kasamtangan adunay 893 ka mga aktibong kaso sa COVID-19. Sa City Hall mismo, may 37 ka mga kawani ang natakbuyan sa COVID-19. Hinuon, naka-recover na ang 8 kanila. Nahukman sa mayor ang work from home setup, human masayri gikan sa DOH-7 nga may duha ka mga of concern gikan sa mga samples nga nakuha nga mga taga Lapu-Lapu City. We want to lower the case nato nya precaution lang ta nga dili matakdan ang atong mga workers nga mga senior citizens o katong mga PWDs and those who are like mga pregnant. Hinuon malaumon ang mayor nga nunod sa pagpahigpit sa pagpatuman sa pagsulubog face mask, inanay nang mukunhod ang mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Karong Huwebes, tangkod ang duha ka semana sa higpit nga pagpatuman sa mga health protocol sa Dakbayan, ilabi na sa pagsulubog face mask. Samtang sa Lapu-Lapu City Police, adunay 12 usab nga nadugang nga mga bag-ong kaso sa COVID-19. Human gipaubos sa swab test ang tanang mga personnel niya itong miaging Miyerkules. Sa pagkakaroon, moabot na sa 20 ka mga pulis sa Dakbayan ang natakbuyan sa COVID-19. Usa ni ini anaa sa Tambalanan, samtang ang uban anaa sa isolation facility ug may gihapon mga mild symptoms. Dayon gyapon ang kay di man nato pwede nga sirahan nato ang police station, so di na ta manawat og kaning complaints gikan sa katawhan. So magpadayon na siya. Ang ato lang road is gi contact tracing ta niya ang katong mga na close contact ato gi quarantine nato. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda. Karon nga gitugutan na ang mga traditional PUJ nga makasulod sa Dakbayan sa Sugbo, sagad kanila may pasalig nga mo comply sa mga rekisitos nga gilatid sa syudad. Ang report ni Nico Serino. Sa miaging simana gianunsyo ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga gitugta na ang mga traditional jeepney sa Mandawi nga musud sa Cebu City. Taud-taud na sab kini nga giproblemahan sa Mandawi jeepney drivers kay atua kuno sa Cebu City ang kadaghanan sa ilang pasahero. Gikalipay sa mga opisyales sa Mandawi ang kalambuan ug gani una nang miduso og resolusyon ang konseho nga naghangyo sa ilang counterparts sa Cebu City. Matod sa Committee on Transportation, misumiter na sila og listahan sa mga traditional jeepney sa Mandawi nga nag-operate ug pasado na sa mga rekisito. Kahinumduman, una nang nagpahigayon og one-stop shop sa Mandawi aron ma-inspeksyon daan ang mga traditional PUJs sa dili pa pabiyahion og balik. Sa ilang bahin sa LTFRB, ang importansya nga ma-inspeksyon gyudaan ang mga jeepney units. Roadworthiness mo yung number 1. Pag makalusot sila sa roadworthiness, adto na pud sila sa CCTO nato. Samtang matod ni Monte Alto, menos ra ang mga nagbiyahe nga traditional PUJs sa Cebu karon. Gikan sa 3,200 ka mga units, mga 565 ra ang nakabiyahe. Dunay mga wala kapasar sa inspeksyon ug ang ubang operators may desisyon sab nga dili mamasahero. Ang uban ana ning undang pod. Muna among gi-monitor kinsa to ni undang kay aron ma-deduct pod namo dinhi sa among monitoring. Ang nila wala man pud kuno mo sa kay nila. Kay piliun man dito ang modern PUJ. Daghan na ba yung modern PUJ? Daghan na tag modern PUJ karon din. Halos kada semana magpuno ta. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisda. Naka-order na ang Archdiocese of Cebu og mga bakuna nga aprobado sa kagamhanan alang sa kaparian sa Sugbo. Ang report ni Femari Dumabo. Gipahibaw ni Arsobispo Jose Palma nga sa niaging buwan pa sila nag-order og COVID-19 vaccine alang sa kaparian sa Archdiocese of Cebu. Nakita sila sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas alang sa mga bakuna. Giangko ni Palma nga may giandam na silang gahin aron ipalit unta og mga bakuna. Apan gipahibaw sila sa OPAV nga libre ang mga bakuna og dili kinahanglang mamalit ang simbahan. Gitataw ni Palma nga wa sila gipili nga bakuna bisan unsa basta anaa. Accepted the fact that any vaccine, no, even pangyakuan, it is better to be vaccinated with lesser how do you call it,
better than nothing. Kay Michael Dino man ini. Because at first we were willing to buy. Labing unang higayon kining pagtambong ni Palma og kalihukan at ubangan sa mga pulis. Human siya maayo sa sakit nga dala sa COVID-19 nitong Pebrero 28. Giangko niya nga gididaan gyud una siya sa doktor nga mogawas. Apan siyang paminaw sa kaugalingon lig-o na siya og andam nang mobalik sa naandan niyang mga gimbuhaton. It's true, no? Kasi the doctors were saying before, ayaw kita na ipag-gawas-gawas, Bishop. Pero karon kay dool man lang. I accepted it. And it's also very meaningful. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Same. Same kay? Kay kung magpabakuna ka, safety ka. Yeah, kung with love man sad. So kinahanglan pud magbakuna ka para safety kasi mong gugma charot. Inject kuno ka ba? Bakuna. Wala karon. Para iwas kuan sa atong kuan karon. Love. Alag mas gusto sa love. Nasa tigog masaw sa kusa. Gugma lang. Kay lumalabay raman ang tanan. So may priority lang sa nato ron ang gugma kay muragapit naman ang katapusan sa kalibutan. Tungod sa pag-overtake sa usa ka naghaguros nga bus, hapit yun madaro ang kasugat ni pribadong sakyanan nga giluwatan diay sa tulo ka mga doktors. Ang nahitabo nakuhaan o maong hitabo nakuhaan sa kamera. Ang detalye pinagi sa live report ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, Huwebes nahitabo kining maong aksidente nga gikalambigitan sa tulo ka mga doktor nga paingon mag-duty. Sa dashcam video dito sa may lungsod sa Sogod, wa damhani ni mga luwan sa pribadong sakyanan nga diryot gyud unta silang maantimano sa usa ka pampasahero nga bus. Mi overtake ang bus sa lain nga bus ug kini na ang sunod nga nahitabo. Sa laing anggulo sa nga bahin sa sakyanan, makita ang kakalit sa hitabo. Nahunong makadyot ang duha ka mga sakyanan human sa aksidente. Naigo ang kilid nga bahin sa private vehicle nga nasayran, mga doktor ang luwan niini. Sa phone interview sa amahan sa nagmaneho nga doktor nga nagdumili lang una nga magpaila, padulong sa norte ang iyang anak ug duha ka mga kaubanan. Ang usa i-drop nila sa ospital sa Sogod. Kung required ito, wala siya in presence of mind, ito is a head-on collision. Mabito ito nga, minor sila ito nga lugar kay doon naman to sa Sugod Hospital kay iyang i-drop off ang usa ka doktor dito, ang duha ka ang siya iyang kauban, they have to proceed to bugo sa ilang duty. Samtang naabot na sa opisina sa LTFRB ang maong disgrasya. Mimando si Director Eduardo Montealto og investigasyon sa nahitabo ug ipatawag ang driver ug operator sa bus aron mo pasabot. Ito, naisala lang ba? And kung mag-complain yun, katong mga na-aggrieved party, dito na siya sa kanang regular court or sa pulis sa sinugdanan. Amo concern kinirang franchise, then pag-asikaso sa mga kanang Di pa hinon matino sa LTFRB ang ipahamtang nga silot sa bus driver, magdepende sa investigasyon. Cord ang lugar pag-overtake niya. So lampas gid siya. Dapat basta dili nimo makita ang atubangan nimo, di ka mo overtake. Usa to sa nakita kuan sayop. Gipaningkamutan pa sa GMA Regional TV nga makuha ang habig sa bus operator apan wa kini mutubag sa among komunikasyon. Matud sab sa amahan sa doktor nga driver, mi communicate na sab kini ngadto kanila. Ang ato alam mo is dili ang mga bus companies ba they should hire drivers na yung welfare sa welfare road safety. Kaya kung makita nimo diya sa video, no overtaking lane to siya, solid line man to.
Nangayo na bab ang kadaguan si LTFRB og kopya sa police report gikan sa Sogod Police Station aron na makasugod na ang ilang investigasyon kabahin ning maong aksidente. Nagpaabot pa sab sila sa pagpatim-aw sa tagduma sa operator ug sa driver mismo sa maong bus. Bob? O sa batong bus company, Nico? Na-identify na to? Yes, Bob. Identified na nila ang bus. In fact, nakig-communicate na gani ang LTFRB, Bob. Pero apan kaganihan sa pag-anton to silang buhatan, matod ni Sir Francis Caamino, kato ilang team leader, nga wa pa mutubag sa ilang mga tawag ang operator ning maong pampubliko nga bus. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report. Usa ka tradisyonal sinulog dance ang mibukas sa misa nga gipahigayon dito sa Vatican City sa Italy subay usab sa ika-500 nga kasaulugan sa Christianity sa nasod. Ang report ni Luan Merondina. Gibit-bit nga imahe ni Senyor Santo Niño o replika sa giugbok nga krus sa Sugbo ang mga nagsinog nga mga sakop sa Filipino community. Gisaulog ang Santos nga misa nila ni Pope Francis uban kanila ni Luis Antonio Cardinal Tagle kanhi Manila Archbishop, prefect to the Congregation for the Evangelization of Peoples. Ang mga alawiton sa Santos nga misa tinagalog. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, napakasagana ang habag ng Diyos. Sa iyang wali, giawhag sa Santo Papa ang mga Pinoy nga padayunon ang pagpakatap sa pagtuo. Gitawag sa Santo Papa ang mga Pinoy nga atua sa Roma nga mga smugglers of faith tungod kay Bitbit Manila ang ilang pagtuo sa ilang panarbaho gawas sa nasod. Sa wala pa ang katapusang panalangin, tagle sa Santo Papa ang paghigugma sa katawhang Pilipinhon kaniya. Matod ni Tagle, gasa sa Diyos ang pag-abot sa pagtuong Kristyanismo sa nasod. Tungod ni ini, ang Pilipinas maoy ikatulong labing daghang Katoliko tibuok kalibutan. Mapasalamaton usab ang Kardinal sa Santo Papa tungod siyang pagbati sa mga migrante ilabi na sa mga Pinoy. Sa Roma, matod ni Tagle nga kun mingawon man sila sa ilang mga lolo ug lola sa Pilipinas, matambalan kini tungod kay aduna man sila'y Lolo Kiko. Salamat, Lolo Kiko. Mabuhay. Human sa misa, mihalad usab ang Filipino community ug usa ka obra maestra sa Filipino artist nga si Ryan Aragon. Papa, gihalaran og mga buwak sa duha ka mga bata ang imahe ni Maria ug gipanalanginan kini sa Santo Papa. Limitado man ang gitugutang makasud sa basilika apan libo ang mga Pinoy ang nagsunod sa misa sa Vatican Square. Masaya tayo lahat at tayo ay pinaunlakan ni Holy Father. Sabi niya kasi gusto niya magpasalamat sa Filipino migrants dito sa Roma. Napakalaking biyaya na natanggap natin yon. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisda. Libreng butong gihatag alang sa mga lady bikers usa ka programa sa dakbayan sa Talisay ning pagsaulog sa Women's Month. Ang report ni Femery Dumabo. Unang nakapahimos ang mga siklistang babae ganihang buntag nga misuroy sa barangay Manipis. Nga sagad mao ilang dagsaan sa tagadak silingang mga lungsod. Adunay daghang kababayin-an nga mahiligon usab sa biking. Tungod niini nakaunahuna si Mayor Samsam Gulya asug ang City Social Welfare and Development sa paghatag og butong sa mga babaeng bikers nga miabot sa barangay Manipis. Moabot sa 200 ka mga lady biker ang nakabenepisyo sa mga programa ganihang buntag. Giubanan ng mayor sa iyang hamiling kapikas. Samtang gawas sa biking, miabag usab ang kababayin ang mga sakop sa Talisay City Police sa paglimpyo sa Manipis Road gikan sa mga yuta ug batungan nga tagak gikan sa bukid sa Manipis.
Kabahin kini sa serbisyo nga ilang gitanyag subay sa pagsaulog sa Women's Month matag buwan sa Marso. Nisalmo to sabang mga babaeng pulis sa Talisay City Police Station diha silang pagbisikleta. Oban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Saman, pa-inject ka og COVID-19 vaccine o pa-inject ka og gugma? Pa-inject lang og gugma kay di ba kamatay? Pa-inject lang og gugma, ma'am, para tanan mo lab nako. Pa-inject og duha. Pwede ra duha ka buok i-inject Ano naman, sir? para na-vaccine niya nasa gugma. Magpa-inject ko COVID-19 eh, labi nang natay bati. Naram na pirming gugma. Inject lang ko bakuna ay. Naram gyapon ng gugma. Tunaw na perminti. Dili sa ko pa-inject sa kuan siguro bakuna. Saan mo ha? Sa gugma lang siguro, para wala ko mang kuan na. Gugma! Mas nindot pang gugma. Lantas bakuna. Kaya mga pa man may gugma. Nangita pa. Duha ka mga barangay official sa Dakbayan Sugbo ang posibleng magatubang og kaso dunot sa kakuwang silang kooperasyon sa mga anti-drug activities. Samtang sa Lapu-Lapu, duha ka mga barangay sa isla ang gikatakdang ideklarar nga drug-cleared barangay. Si Luan Mirondina sa report. Interview, gikonpermar ni PDEA 7 Director Levi Ortiz nga may duha ka mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo ang posibleng mag-atubang og kaso nunod sa kakuwang sa kooperasyon sa drug clearing program. Wala hinuon nganli sa PDEA 7 Director ang duha ka mga barangay. Apan gikatahong usa niini anaa sa bukay. Di pa sila mo tubag ato o di pa sila mo cooperate nato this is the time na mag-sit down ni sa legal na pangitaan nato og kanang kaso or administrative or criminal cases na mapasakan sa ilaha. Samtang sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, duha usab ka mga barangay ang gikatakdang ideklarar nga drug-cleared barangays. Kini gilangkuban sa Barangay Tinggo ug Barangay Baring nga pulos anaa sa Ulango Island. Updated man tanan ang ilahang mga list of drug watch list. Summary nila nakita man, and in fact, ang atong CSWDO are into constant monitoring aning mga naa sa drug watch list. Una niini, gideklarar nga drug-free barangay ang Kauhagan tungod kay walay natala nga tigamitan ug tigpayuhot og gidiling droga sa dapit. Gipasigarbo sab sa pangu sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse and Prevention CONCLOSAP nga compliant man ang tanang tulo ka mga barangay sa Dakbayan sa mga anti-drug campaign. More or less ang ilahang kuwang is more on the kanabitong pag-cleansing na lang sa ilang mga list. Although they already submitted, but we need the updated. So more or less, cooperative raman sad ang atong mga kabarangayan diri sa Lapu-Lapu. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Ang Sobispo sa Sugbo Jose Palma mihangyo sa kapulisan nga abagan ang kasaulugan sa ika-500 katuig nga kasumaran sa Christianity sa nasod nga buksan karong Abril 4. Anang report ni Femari Dumabok. Gidapit isip mamumulong si Arsobispo sa Sugbo Jose Palma atol sa flag raising ceremony sa Police Regional Office 7 ginihang buntag. Sa iyang pakigpulong, gipadayag sa Arsobispo ang kamahinungdanon sa kapulisan ug ang ubang law enforcement unit sa pagsaulog sa simbahang Katoliko sa ika-500 years of Christianity sa nasod. Personal nga gipadangat sa Arsobispo ang iyang hangyo sa kapulisan nga abaga ng simbahan sa pagsaulog sa usa ka tuig nga kasaulugan. Lakip sa giawag ni Palma ang pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw ug ang pagpatuman usab sa health protocol. Opisyal nga buksan ang usa ka tuig nga kalihukan karong Abril 4 dinhi sa Sugbo. So all over the country there will be a celebration of the first mass. I would say the remembrance of the first mass which was held on Easter. Samtang gipalanog usab ni PRO7 Regional Director Brigadier General Ronnie Montejo nga nakiglambigit na sila sa simbahan ug nahapsay na ang ilang security plan.
Full support kita sa 500 years na Christianity diri sa atong nasod. Dili lang kay ang Police Regional Office 7 sa sugo sa atong mahal nga Chief PNP, Police General Dibol Dimsinas, nationwide lahat. May tema usabang PRO7 nga 500 years of Christianity, strengthen the faith, discipline, and integrity of the PNP. Kay Women's Month man, gipasalamatan usab ni Palma ang mga babaeng pulis diha silang serbisyo sa publiko. Sila usabang nangulo sa traditional flag raising ceremony sa PRO7. Oban ni Cleofer Lumayag, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Balik na diri sa lungsod sa Giwan, Eastern Samar, diin gigadakdang ipahigan usab ang unveiling sa tulo ka historical markers in line sa tuang pagsaulog sa ika-500 ka tuig nga pagkaangkon sa kadaugan o kaniya sa Christianity. Nining diri sa series of activities ang ipahigayon diri sa nasong lungsod, diin i-unveil ang mga historical markers sa mga islets diri sa lungsod sa Giwan. Una ang sa Suluon Island o ipahigayon usab ang sa Humunohon Island o ang Kalikuan Island. Very tight, hugot kay ang security nga ipatuman karon sa ato ang mga otoridad diri sa naasoy lungsod. Atong naistorya kaganina ang usa sa mga opisyal diri sa naasoy lungsod, ang sentro sa ilahang celebration Humanity and Victory. Diin diri matod pa unang nakakita og yuta ang mga langyawng mananakop ang mga Spaniards. Unya unlike before na panagakumbati sa ubang dapit, just like sa Mactan, dunay nahitabo usab diri nga pagsugat or pag-abi-abi sa mga lumad sa lungsod sa Giwan. Mo ni nga ilang gipakita ang ilahang pagka tao or humanity before victory. And atong paminahon karon ang pamahayag sa tigpamaba diri sa Giwan, lungsod sa Giwan. Actually, there are three highlights. First is yung markers natin. We have three markers to be unveiled. One in Giwan, one in Suluan, and one in Humunohon. And there's also the encounter, the coming of the Sebastian Elcano ship. Usa sa mga highlights niini mga kapuso ang pagtambong ni Presidente Rodrigo Duterte nining naasoy nga kasulugan diri sa lungsod sa Giwan, Eastern Samar. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil na ang naa sa gawa sa nasod o live na nukad ko diri gikan sa lungsod sa Giwan sa Eastern Samar. Ako si Alan Domingo. Maayong hapon. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro. Ug maayong hapon mga kapuso.